Alas 6:53 na sa buntag mga kapamilya ang ato ang oras. Welcome sa kini ang akong tugkaran Thursday edition. Diriga po na sa inyong number 1 FM station sa Metro Davao, Tibok Southern Mindanao. Kini ang MOR. Okay kayo. Mayang buntag mga kapamilya, mayang buntag mga kamorkada. Niya na ito ang Senador ng Masa, ladies and gentlemen, Senator Manny Pacganern! Para sa'yo ay nangalan mo, Pinoy ako, Pinoy tayo. Lalaban ako sa mundo, kapalit may buhay ka. Lalaban ako para sa Pilipino. Lalaban ako para sa Pilipino. Lalaban ako para sa bayan ko. Mayang buntag! Hi, good morning everyone, and sa lahat ng always mamino ng imuwar, nagpasalamat kami dahil bigyan kayo ng pagkakataon na makakauban kayo everyday. Yan o! Siyempre, Senador, wata na kinasara itong kauban kiroon ng ato ang Iyaan Tita Presi! Kulbahinam kayong entrance, oh! May red carpet, nag-entrance, Ay, may paso! ay grabe. Kuya, Unsay bot pasabot na mo cards. Ba't yun di ko naman? membro sa thriller. Ikaw ang smooth criminal! The smooth criminal of imo. Kay kabalo ko, sayod ko nga kanang imong gihatag na sunata. Ganong kabalong, anong criminal mo ka? Kay kanang nagkantaan na parehami. Kaya nang putig na. Ikaw ang smooth criminal, Ate Pres. Oo. Kaya ikaw ang mangunguot dire. Ang dakilang mangunguot. Smooth lang kayo mga... Smooth yung lihok mo. Hindi mo masakpan. Mangunguot na ito. Ate Pres, ikaw na ginang smooth criminal. Na smooth criminal. Ay, kuya pala ngayon ang atong mangyong buntag Mindanao, no? Kuwanta ka ron, Ate Pres? Fire Prevention Month. Ang BEP nagis ngayon sa sa MBM. Nagtudlo sila kung paano pasiritan o kuan. Kanang fire extinguisher ang kuan. Ikaw nakatry na kagipasiritan kag fire extinguisher, Ate Pre? Kasuway na jud ko senador og cards. Pag pasirit nila sa ako. Diri jud napunta tanan sa kunaw. Ingon ko sinatian sa pasirit. Ning ko dong. Kanang ayo sige og pasirit dong ha. Kay anugon kaayo ba? Ginawong. Ate Pres, kailan bang mugawas sa fire extinguisher? Kay pilit-pilit ba na? Lapot siya. Lapot, pilit niya puti ang kulon. Mamatay gid ang kayo god. Mamatay ang kayo eh. Mamatay mong kainit. Mamatay ang kayo. Mabuhi ang tao. Mamatay ang kayo, mabuhi ang tao. Kasi pag magamit ka ng fire extinguisher, mamatay ng kalayo, sirit-siritan, mabuhi talaga ang tao. Kasi makagawas man yun sa sa sunog. Kaya siya. Pero nga naman na senador, kamo magyukuan gyud, di expert Ate Pres. Ano man ang kung kana bitong nailalaki o babaeng kana bitong kauban sa usa ka kwarto? Ano yan? Mayon din na sila nga, hala, nagduwa lagi na sila kayo. Ganun man Ate Pres, ganun ka na magigamit nga term sa mga kuan nga naglalaro ng apoy. Bakit yun, Ate Pre? Gigamit nga termino. Gumikan kay ang sa ngan nga nagduwa og kayo. Musilaog manggod mo sa kainit sa inyong lawas. Babitan ang aban.
musilaog. Kanang magsigig panghagad. O, ingnan naman ako na ikaligo na na dong. Hawa na ng kain simulawas. Di gusto sa Ate Pres basig musilaog, basig masunog siya. Oo, lain ba kay magkayo biya Ate Pres? Oo, mukayo gila eh. Ilabi na ko nang ipasirit na nimong fire extinguisher. Ay nako, lulugsot Tapos talaga tingin ko na daw kung pasirit senador. Di man fire extinguisher akong gamit. Ang sama na. Spray. Gamay nga spray. Gamay niya spray. Gamay nga spray. Kung gamay nga spray, Ano yan? spray net. Sige lang, gamay. Bisan no gamay senador. Basta ang importante, masiritan ra. Patay ang kalayo. Patay ang kalayo. Diba? Bitaw Kay na may... mobile akong moisturizer. Pag ipasirit ni mo, karon panahon na kuan gidron kanang prone gid kuno sa kanang bitang mga siyempre sunog mato pa lagi sa uban senador ug Ate Pres Ayun. mas may pa kunang kawatan kaysa masunugan. Understood kita. At saka alam nyo, Ate Pris at saka Kuya Cardo, ang kaya sinabi na nangutana sa akin na bakit Marso ang Fire Prevention Month? Kasi natala ng Bureau of Fire Protection na ang bulan sa Marso may pinakaigang kuno ug maay ka ng daghang kaso sa sunog. Tinuod gid na. Pero ang kuan na senador ang explanation na nasa kuang uyuan. Ano sabi niyo? March daw kuno kay bumbiro man daw kung kuan. Ay, maganda yan. Ang explanation daw kuno anong sa March daw kuno ang Fire Fire Prevention Prevention Month. Kay katong February, Oy. daghang nagduwag kayo. Oh. Sa March ang resulta ana. Inigpiti senador. Sa March magpiti. Ay. Ay na-delayed ko. Ay. Ano Paano yan? na diha nagsugod na. Fire Diha nagsugod ang Fire Prevention Prevention. Month. Kay magkalayo naman ay Sa mag-init. February. Mag-init ang ulo sa mga babae pag Marso. Kay katong ilang laki na nakailan sa Pebrero, wala naman nakita. Diba Ate Pres? Mainit ang ulo. Bago ka Fire Prevention Month ang Marso. Na, kamo mga bigatlon. Pag matngon gid mo. Manako di ko patirag pataka oy. Patirang pataka. Saragid nakapatira kog pataka. Kinsa man? Katong si Sam. Katong nani nga ni. Ay, si DJ Sam. Oo ba? Katong, ay, mao na itong i-post ni mo sa picture. Yun na ako. Ipahibawalan din ako kay Sam. Nga, wala ba kong ito nga, karon pila nakabuan. Basin og Ano na ka nagbuka nga itong gibuhat Sam. nagburos na ka, Ate Pris? Okay, wa man mito nga anak ko. Uy, mito nga Wa nimo. mito nga anak ko. Mga pila nakasimana. Wa ka kagikabang? Wa ka kang ginispip siya? Sige na ba kong digwa? Ay, si gagigwa ba si ginuod ka? Ingon, ato lagi ko unya sa kong ubay kay ni. Kay basin og naa na ginisod ba. Ay, ipakawkaw yan sa ubigay ni. Kaya Ipakuklat ako na. giana oy. Na may mulihok Nay muli ka. Nay kuan, nay BB bombs? Nay baby bombs. Nay musikat. Nay musikat. Musikat. Abriado imong kuan at Abriado. ano? Ako man lagi. O ganun, wala ka naman sa tiyan sa itoy. Bakit mga anak? Hindi ka nagdadalang tao. Ano siya? Nagdadalang aso. Kaya pala yung mga picture mo, may naghapuhap siya ng iro. Grabe, nakaingon talaga si Ate Prissy na may paning iro, di kubyaan. Nindot tagi na imong itoy, Senador. Nindot tagi na imong itoy. Ano man? Way dalunggan. Ay, ang mga amigo ko, nag-agi na, mga taga-BFP. Ay. Oo, may isa tayo Ay, dyan. isa, oh, BFP. Ay, sino yung BFP yun? Ay, si BO man to. Oh, si BO. Si Lando Albo. Oo. Nandun sa gawas, mga listener natin. Ay, tama. Mga taga Bureau of Fire Protection, nag-ano sa akin, nagbabay-babay. Sabi nila, namiminaw kami always ng MOR. Ay, thank you very much. Dahil papadayon nyo lang ang pagka 911. Ayun, dagang salamat kayo
sa inyo hada mga kapamilya, no? Ayun. Happy listening kay Evelyn Sinahon. Good morning. Salamat sa pagmaminaw always sa MOR og si Doc Flor Murillo og si B-Wings na gipag-greet diri senador. Birthday daw ni Juliano Ay, si Juliano Mamanaw. Mamanaw. Yan yung uyab ni B-Wings. Ako Na na. murag na turagsoy. Juliano na si JR. Si Junior. Junior? Si Junior, Juliano yan. Magpa-Junior lang kasi nauulaw siya sa Yung Juliano. pangalan, Juliano? Kasi yung pangalan niya, kung ano kaayo ka ng murag gibertigo. Kanang mga nagpatibayag birthday, no? No, kay kanang gitagaan gyud mo nag-oras sa pagtibaya. O ipa-felt sab namo na oy. Paramdam Juliano, hindi puro greetings lang. Paano man maramdaman ang birthday mo? Puro kayo greetings, hindi kami Dahil siya kayong padalan na daling ahos. O daw Bombay, o kami dili ungo. Kaya si Ate Chris, padali lang insinso. Kay murag gibarang ni kay ni buros man nga way amahan. Basta gitira kag inkanto. Ingan ni sa mga mahan ko siya sa akong gisabak. Ay, mao ba? Ang mamahan gid siya. Mamahan siya? Oo. Siya pake. Ingan siya. Mga mahan di ko ano at press. Ang kalipake. Ay, maganda yan. Good news kay Ate Pris yan. At least, pinanagutan, di ba? Pag hindi ka pinagutan, ang tawag dyan, pinaangkan? Gipaangkan ka. Gipaangkan. Oo, at least. Gipaangkan ka niya, imong gipangkon si Sam. Si Sam. Si Sam ay may mga mahan ni ini. Ano, eh? Dito ra biya mi ani sa Madrid Cacao ga Sunday. Gipatong lang ka sa U-Box. Kaya na mo yung box. Ikakka ko nga. Paghangad ni Sam sa oy, itlog mi gimaw. Ikugan di ay. Hoy! Nagsa-decide up. Yan si Sam. Igsuling ni San Goku. Ay, ano naman? Nag-ikog. Ano sa Ate Pris? Ready nang umilit. Paputol na yung ikog Ate Chris. Ingon gani ningon di si Sam. At paghilam niya, isa nga di pa man rin liwik ni Pres. Nanong kayo nga magkaganang liwik. Wapa may Easter Sunday na may egg hunting. Ay, kinala ba si Mami Alice anang egg hunting? Easter rabbit ba na? Karang umaabot nga Easter Sunday, dili na itlog ang papangita. Naman. Giilisan na. Kasi gipiuli. Carrots na. Ay, Easter Sunday. Si Easter pala na Tagalos Amigos ang ano dyan. Ang promotor. Easter, si Easter